Kap. Naon sa katipen? Silang dukyo. Maman di silang dukyo. Silang dukyo na napod sa kalibunan. Maman di nasa kalibunan. Ano kung sa manis lahat doon? Nag-ampo? Nagsugal, naghiklad na pugbaraha. Tarungan ng istorya niya mo, pen. Ano po na imong istorya mo ako? Iniadto na to, mapalaw na punta. Dili lagi ka mapalaw kay gadula sila hatog baraha nagsugal. Pila man sila kabo? Murag yapon si Dukyo, si Mayong ug si David. Pagkarong diha, pen. Lagi kap, nagsugal, nakita na ako. Naipos ng kwarta. Naalagi kap, baling kahi kay ulo nimo. Nakita na ako sa kundwa ka mata. Pantay man. Sige na ko to. Talaga na. Oo, ano sila Nagpong ko Di man maklarong guna. naglingkod Di ba yung maklaro na? Isa no doon sa man na naglingkod man to. Na sa may gibo na ha. Atong doon, atong klaro. Ito sa din. Presa ko. Nagkawat-tuwa. Ating siya, anak. Mapasok ka. Rehewit ka mo. Piyong. Ginoo, salamat kay Ginoo. Unta tagaan minimong kapiskay ug taas ginabuhi Ginoo. Salamat kay Ginoo. Salamat Ginoo. Ginoo, wala in taon may mahimo kung wala ikaw Ginoo. Yes, Ginoo, unta si kapitan padagon to nimo sa eleksyon Ginoo. Oo, Ginoo, kay maitong tao Ginoo. Oo, unta makadaog si kapitan sa eleksyon ug Ginoo, tagain taw kapiskay ug taas ginabuhi ang pamilya Ginoo. Masayloa in taon sa siyang mga sala Ginoo. Ginoo. Panalanginin tawon siya si kapitan ug siyang mga pamilya Ginoo. Nga safety in taon sila. Ipangilika in taon sila sa mga katalagman Ginoo, malo in taon ko Yes, Ginoo. Ginoo. Ginoo, ikaw ra gid among gisaligan pag-ayo Ginoo. Maong karon Ginoo, gapasalamat gimi pag maayo nga naa mi kapitan nga buutan kaayo sa mong barangay Ginoo. Salamat gid kay Ginoo nga gitagaan mi nimong kapitan nga parehas niya. Mao nang Ginoo kaning among gipangpangayo kani singkasing gintawo ni Ginoo. Ginoo. Panalip din tawo ng tanang mga tawo Ginoo, unta safety ra sila Ginoo. Ug Ginoo, hinaot unta nga ang tanang mga sugarol diri sa mong barangay Ginoo, madakpan na in tawon Ginoo. Kaya mong kapitan in tawon Ginoo, ga problema na in tawon kaayo. Hinaot Ginoo, madakpan na gid ang mga tanang sugarol. Salamat kayo. Kuya, kumusta man kap? Paghilom diha, tipen. Na nag-ampo tong mga Diyos nun. Pasagad lang. Unsay gaampo nang wala man na kailang mga Ginoo? Ay ka, pataka ni mong sumbong ng mga tao nakatugaw ko hato na nag-ampo in tawo. Masiwa na kaila. Dili na kap na nagsugal na kap. Ay ka, pen. Gitugaw-tugaw rin mo na akong oras. Gisamok-samok rin lamang ka. Bisa pagkatuon ni mo hato na nag-ampo. Kabalo ka kap, basta mga sugarol, mga tikasan yun na nagsugal na. Ito ni mo, pen. Ay, bahala ka diha, pen. Ay, nagsisumbong na ko. Sumsi, palpaka. May nagsugal. Sige, wala na. Diskas ito. Uy, batis kapitan. Kanay, nanalagan man yung mga tawhana. Naag mga sugarol na nalagan, oh. Na? Muna iingon ni kapitan nga wala kasugal. Mo sa kaya ang mata? Sa kita ka ni mga barahan. No, na pa yung mga kwarta. Paampo-ampo ko kunuhay. Muna nag-ampo pa din, Ay, daghan ng kwarta, oh. Madato ko eh. So, kaya nakuha ni kayong tanga noon roon. Mga daghan gibilin po nila ng balong da. Oy, pen. Kap? Dara ilang baraha og kwan kap kanang kwarta na nagsugal lagi sila giingnan ka nako kap dara una sakpan nako sila. Sila may kasugal o ikaw may kasugal, pen? Dili biya kap wala biya kap nakita na nako ni hani oh, ilang gibilin. Ayaw ko istoryahe, ana, pen. Ikaw may nakita na ako, pen. Tala, uban tag barangay hall. Tala, dili, pen. Uban ta, pen. Walay tayo sa... Imuha na, pen. Ayaw ko kuana, imuha. Ilusod-lusod pa istorya. Tala, pen. Nakita na barangay hall ta. Ayaw, sigtingog na. Barangay hall. Barangay hall. Dili. Ano? Nakita na. Ayaw. Pudre?